Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Assalatu wassalamu ala rasulih amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagaremi, mga remi, ayun niya magkanta sa makampata usayan. Naging kaya ukit katausik di na kambal sa reference sa isa word. Mana niya nagira na kinuwang ka nas di na katirus isa maktabatus samila na taguan ka sa isa mana dosi ka na ka pangbalan ka sa reference sa word na giiya mana niya na atano pagusin sa makampatiman to. Si ko na pano data naroon ka puni na suma pagaritan mo mga aritan mo katawan niran na aging kaya ukita ya kapag din na lepas ni aging kaya video. Liron pun na uba kan udah maka-subscribe sa aging kaya YouTube channel tano lagi ni kapimbe timer kano din na so kalike nyo like kano sa aging mo page tano sa Facebook para so mana mga bagua ipag-upload ng mga video na na-update ka ron sa mga so sama na ya pag na ya lakadan na ako pindanon sa word. So patas kanya na miya ko pindanon. Kaya kaya pa ako pindanon si ina up ke inong katanong na giyang ka iya giina matatagusan manan sa diwang. So agi Arabic ay surat tano na kailangan na mataguskan yan sa kawanan. So hindi ka tano. So kataya may taguskan yan sa kawanan. Sama nan nasundan din si sa maktabatus samila. Kataya. Sumutano sa ikhtiyar kitab sabab kusundan ko mga kitab. Kaya ku intano ibarat na hadis. So matan na hadis aku intano. So kataya so mutun al hadis. So dikenatan lagi yang kaya na sa na plus na pumangmo sa mga kitab ama hadis. So pelubuan tano ibarat yan ay sungan tano ibarat na sahih Muslim. So kataya sahih Muslim. Kapag naging kaya ay okay yan na i-type tano sa bunyo sahih Muslim. So iraditan na kuha naman na kabayakan na liga pasin na hindi sa kuha na diris ko siya din untuk tigtan. So sama na dikenantak na kalikan tano sa debul kile kagaya sahih Muslim. So katayas kanya. So sama na yasu tano na kuita no roman sa matan ibarat hadis. So sumurat tano sa isa number hadis na sanja ibarat yan suratan na 305. So intern to gumimawag yung kaya hadis 302. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an yanama wa huwa junubun tawadda'a wudu'ahu lis-salah qabla an yanam. Tana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya betadian igira apakaturug skanian maju junub skanian pagabdas skanian sa kapagabdas para ko pagabdas skanian sa laid no pagabdas yung sambayan para ko sambayan unaan udah niya pangkapaka torog mana nagira miya junub surah sallallahu alaihi wasallam dari dibitan niyan na before pakaturog na pagabdas. So sama na kupi ang tanong ya. Sama ko gi ka kupi at ron na langun tanod niya kuan kada mambu ang matatago si ang mga surat sa ang page ibi matago na diri sud na diknan tanong ang kaya naskhun nas. So diknan tanwanan sama na miya kupi na. Upman waya kita tanong lagi di berarti nagibi ku tanong na pa highlight tanong na diknan tanong maso naskhun nas. Upama ko dito no kuan mana niyan na ayon sa tanong na right mouse na copy na add ng video niyan. Oh, agusto gita kilikan. Sama yan
na i-paste tanu saya. Tagun tanu saya, auto assure ka to ka-paste na Control plus P. So katas kanya na may tagusan. Upama ko ya kakopyatan na lagi diin na ayaw sarang tanu na right mouse na copy, udi na highlight na Control plus C na adi na video niya. Kaya sumidi niya. Barat na paste tanu siya mambo ya. Nakataya sumidi niya. Inga iya miyaw na ay ni paste tanu siya na andudun so bisi ka information niya. Naman naging kinwatan na matan na si mataw ko Sahih Muslim juz wahid safha 20 248. Kung yung kaya kadu ay no sa tanoron na copy paste o copy ago tunon udin na Control plus C mana kepiyatan kung nabutan mo yun sa nas kunas na daon nagyang kutuwa amana niyan na basic information nagyang kutuwa mat di na nas. So sama na nasundan na pagmuelan tanwaya sa tausik gi kuwatan naman to gugusin tayo sa makampat anto na ni okay takambel si isa reference so sama nan nasundan no nagpapataguan tano sa idanan ay dalakaw sa ano sama na suratan tano na sa reference susuntan no siya sa giyang poro tes kanyan reference kalian tano ya maklik tano na ngumawag yung kaya mga surat siya so esungan tano na insert footnote so dikna tano wag yung kaya insert footnote na kates kanya na gumimaw siya so sama na may pansin tano siya na matatago iya sa diwa. So diknan tanwa ya, adiknan tanwa ya, nasundan no sa home. Sundan no sa home, pasad na diknan tanwa mancho right. Yeah. Tas kanya diknan tanwa so kota mi taguro. So number. Ya tagu sa kawanan. Sama na giyong kay bu underline ya, awid ka sama na sabab ko mita taga ka matatago din sa left. So ano man nakakitago iyan sa kawanan no. Matatago din sa diwa. Kaya diknan tanwa nasundan no saya, kata siya so Mosta no yan yun na sunta no sa akin kaya wave layout so diknan tano ya so sama na nakataya so miya munta lagi yang kaya may cross word do malo tano ya pakai ito para dikidalungan okay so sama na nagi miya munta liyan ay sunta no na si ko kaya diknita sa ngaya wave layout na gimimawayan na sundan of man si isa reference. At so reference sundan ron. Sundan ron na umimaw man yan ayan dikit na tanaw na giya giyang kae hatas kanyan ilian nyo. So dikit na tanawanan na ad na gumimaw sa baba katas sira. Giyang gumimaw siya na dikit na tanaw man ini. So kataya ad na miyamang mo siya. So dikit na tanaw giyang footnote separator. So dignan tanwa ya so ko to gumimaw to so mapasa din na kaya dignan tanwa gi mi tagu si na sundan of man sa home patas kanyan dignan tanwa man pasado to na dignan tanwa man nagyang kaya kawanan right so kasama na mi taguon so pagkakasuin tanwa man ko normal la kadyan tanwa gi yang kaya tigin na print out dignan tanwa ya so kataya amia tagu sa yang kaya sama na may tanwa ya giin na may to so number na may papuratan tagi ko so pakapuron tanwa yang buah para makaplagid na highlight tanwa na highlight tanwa na suntan no saya kataya sundan na tanwa yeah dignan tanwa gyang plus gyang assign na time so dignan tanwa time masagutuhan na turo na dignan tanwa so kau tu amini poro so sama na kuwenta no so information si ko kitab so kagi kuwenta no yan mi alitaw sa miyaw na ayaw kitiyan nandik na tanwa gyang kaya bita kao so kapes kanian bita katol kitab kupian tanwa ya ako piatan na pagusalan tanwa na control C udi na right mouse copy okay so sundan naman sa word na paste tano sa okay so sama nan
na isurat tano siya, agarin sa tano siya, upian tano ya para ditarin makap surat, otos kanyan, sambil tano ya sata, pasad na, so tumyahkik sa giyang kaya, kitab, tahkiki, Muhammad Fuad Abdul Baqi, mapasad na so numyasar sa giyang kaya, kitab. Sama na din yung taguan andi kaya tabaon ina dito yung tanoron san lagi na ko ang tanoron niya kami pasad sungaran no kitabu saya tahu tanon sa sungaran no kitab Sahih Muslim. So kaya Sahih Muslim ay ngaran niya na pure di na ngaran niya na ko nagi al-Musnadus Sahih al-Mukhtasar binaklil adl anil adl ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gina ni pura aranya. Bin aya sure katian na Sahih Muslim. So sama na minisurat ano ya na aya Quran si na antun na kita bi katatagon sa gimo to hadis. So samantala sa Maktabatus Samila ay katatagon na kitab na Kitabul Haid. Ay mabubiyan na giya. So wag giya na bubiyan na kun tanwa na kupian tanon na kasi pagusar tanwa giya sabiq. Pata subab kupian tanwa ya. Control C dinsun tanon saya. Kita biyan na Kitabul Haid. Pasad na babul. So katatan so. Pasad na ay tigun tanon Roma na sujus aguso safha. Sama na ya juz yan na juz wahid ago watos kanyan pamakukuha tanong na krili tanong sa poro sa utang pa juz wahid kapagi ini kopi ang tanong ibarat kopi ang tanong tanong siya mabuka dilita epis tanong siya katata pasad na anto na irak mo hadis ay utara kami na pitero tanong sinas tanong na 305. Sama na nakatatan so information na giyang kaya sabihin tanunan sa font yung tanong barata kaida then 14 mambu kuan tanong sa sama na gina ni information na giyang kaya sama na hadis na ditanurun ti ko ni Sahih ang taon ka di Sahih sabab ko si tanong kinwa ko Sahih Muslim aya gusto Sahih Bukhari na so mga bahis na gusto mga katanong mga ulaman ay kabasiran na basta aron matag sa hadis din kailangan ubuntag Sahih ang taon ng naga Sahih o balasangan wallah gimbit na miskano pero man na baka na mga-subscribe sa giyang kaya channel tayo sa YouTube balasangan wallah gimbit na miskano para update ka no kaya man i-post tano giyang kaya channel tayo ubod na mga pakasiyo nagpakaya i-komentiyo si sagyang kaya i-komentiyo para kabun tayo sa oras iko mga agoy. Panginoon na Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.